Nanghalang na, ug nanghapdos na ang akong bilahan. Kay akong bana, di gyud ko niya lungan. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga followers ug viewers ning imong programa. Why adlaw gyud nga mag-absent mi sa akong bana sa ana-ana? 4 times a day, DJ Sam. Itago na lang day ko sa pangalang Shane. 26 anyos, minyo na ko, ug akong partner itago na lang pud nato sa pangalang Ethan. Dugay nami nga nagkarelasyon, DJ Sam. Halos 11 months pod ang among relasyon, una ko niya gipakaslan. Nagsugod gud ang among relasyon, no? Pinaagi lang sa 1 day stand. Dili 1 night stand ha, kay udtong tutok man namo gibuhat. Nagaila ming duha ni Ethan sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Na-crush gud kaayo ko sa iya ha. Unang adlaw nga nakita na ako siya, grabe jud ang akong kulba. As inaibog gid ko sa iya ha. Pero gi-ignore lang nako. Kay gikan naman gud ko DJ Sam sa way ayong relasyon. Madlok na ko nga makipagrelasyon pa og balik kang bisan kinsa or bisan kay Ethan. Kay basin og maparehas ra gihapon na sa akong ex. Makaingon gid ko ay nga si Ethan gud no, naa na sa iya hatanan ang gipangita sa usa ka babae. Kumbaga, ideal man gid siya. Kaya naglisod gid ko og likay sa temptation ni DJ Sam. Usa ka adlaw niya na DJ Sam nagkaistoryahan na iming duha ni Ethan. Usa ra ang balay nga among gipuy-an. Gikan ko ato ng laba, ug gigutom kaayo ko mong niadto ko sa kitchen. Naa siya sa lamesa DJ Sam, nag-cellphone ra jud tapos nangape pod. Didto nag-ilhanay rami sa usag-usap. Nangutana ko sa iya ha. Unsaon day pag-apply pagka-army sir? Seryoso ko sa kong pangutana sa iya ha DJ Sam. Pero gitubag raman ka ko niya nga manguyab na lang di ay kag-army ma'am. Medyo lain gid ang akong paminaw ato nga time DJ Sam. Ni smile na lang kog pinahilaw sa iya ha. And ana pa si Ethan sa kuha, tagain na lang kog number nimo. Tawagan na lang taka kung naay slot. Seryoso pod ko DJ Sam. Mao gihatag na ako nga ko ang cellphone number. Pero humana sa 2 ka semana, 10 PM sa gabi naay nanawag sa ako ang bagong cellphone number. Wa na ako gitubag, hangtod nagbuntag na lang DJ Sam. Pagkabuntag ana, nag-text siya o nagpaila-ila nga siya daw si Ethan. Diri na nagsugod ang digmaan namo. Gipangayo ni